Janingon tong doktor nga madyo kuno kay nagpa-check up kuno dajon. Nga na magjud buhaton guys ug natay mga pamatiin di jud nato dugajon kay rong di ta magmahay ba. Hi guys, apisan din ninyong tanan. Jadi dana na kanang nay resulta sa ultrasound. Kaya basahin na karon. Hi guys, rang mingawa. Diya number 1 ko. Ako'y kinaunhan. Wailang tao, kamera dari. Ay, kaya mo sa apil sa tingong ba? Bugat na, bakya ako na. 114 pounds. Hi guys, sa manamig BP o kanang timbang. Normal ra guys sa gang dugo o gang kuan. Timbang. Hi guys, majungot to ni jong tanan guys. Diya karon nakauli nami guys gikan sa kanang hospital. Diya gibasa na ni doktora kanang resulta sa kuan guys ultrasound. Niya guys, mo niya kanang resulta sa kanang ultrasound nga diya gibasa ganiha. Diya nakabutang dari, di daw ko buntis pero naay diferensya sa kanang ang lining. Na kuno ning tubo nga mga bugas-bugas sa kanang kilid mo'y naka-trigger sa ang regla. May diyang giingon nga mo hinungdan nga nung ispating ragang kuan guys regla pero di man kuno delikado basta di laman di diretso agang ispating ja kaloy sa Ginoo agang ispating nawa naman po 3 days na nga nawa pero ningan siya o mag-ispating gyapon kog balik karong buwan na o sa next month o ispating gyapon agang regla o di gyapon normal kinahanglan mo balik ko niya kay nasi jaya buhaton para tangtangan tong mga bagas-bagas dito ning tubo sa kanayang lining murag lipo man siguro to'y tawag na to'y diyang gingon ganina lipo o kanang hypo basta mo to'y diyang nabanggit ganiha mo to'y diyang buhaton kung kintahay nga nagahang regla di mo balik sa normal ug mao gihapon ispating so balik na po ko dito sa kuan guys hospital kaya rong tangtangon to ni diyang na mga bugas-bugas nga ning tubo sa kanang lining pero waman ko na hinoy problema magbuntis pwede naman hinoon ko magbuntis ning ana siya diyan mo to guys harapod mong update kay baw ko nga nay daghang nagatang daning ang vlog karon kay na excited sila sa resulta sa ultrasound ug kanang buntis ba ko kay na excited kay baw ko nga na excited jud mo nga mabuntis ko kay siyempre sige yan 15 years old na jawa pa manghod wa man ni problema guys yung pagbuntis kay namo ko ibana bisag kanosa pwede ko magbuntis basta itugot laman sa kuan kana na Ginoo sa kuan guys salimuot ako nagpa silingpan kay saba man magistorya ta saba maguro-uro so mao ni guys na linawan ako di nakadyo ko maghuna o kanang nganong naunsa ko kay nakaibaw na ko skuan guys resulta dya katuang ipamatig dias naging adlaw katong sige kong ispating natural na to guys kanang maglain na kanang lawas sakit sa kananay suson dya apilan pag kanang init sa mo nang sa season dyan mingan nga kanang maldita ko kay natural na mga dyan guys nga nang dugunta nga di kadyo makagawas sa gatang dugo tanan nang ispating ra maginit magajagag atang di ta gusto magpa surang-surang nga namo ko guys mo nang minunjun nga nalain ako no ko kay maldita na kuno ko nga na natural ra nga guys nga na kanang labi kanang dugunta maginit mo na tong nga duguntag normal samot na bag kanang dugon ratag ispating ra ginagmay ra na ako kasabot sang ibati sakit tagang sakit ang puso sakit tagang balikawang
manang bugsurang-surangon kong junjun guys, maninghag jud ko kay ning naman siya nga malitan ako nung kay magsigira ko nung kuan paninghag. Damo na ni guys, nalinawan ako guys ya. Di ko buros pero naay problema sa kuan ang lining. Pero di laman ni nata problemahan guys, ginuunay mantigo na ni, ginuunay ka ng bahala. Ituloy gyapon natin kuan guys, ligaya. Char, ligaya. Ituloy gyapon natin agateng kalipay. Kalipay lamang gyapon ta bisag inganya ka ng resulta sa atang kuan guys. Ultrasound kay pagbuhat manis kuan Ginoo kinahanglan modawat tagan sa iyatag sa Ginoo kay pamantay mahimong Ginoo mga jiwag buhatanan manang tuloy gyapon ang kuan guys, ligaya. Di na to problemahan ni kay gamay ra ni nga kuan guys. Problema Ginoo nay bahala dani. Imnan ra ni na daghang tubig, mabanlas ra lang gining mga nanubo dani sang kuan ang lining sa mattress. Kay Waman po kunin siya tagayog ka ng tambaw. Kiningan naman siya nga, kung mispating pagani kuno ko karon ng mga sunod adlaw, babalik ko niya kay isa ko nga tagang tambaw. Niya, katong isang buhaton nga, laipo ba ito isang giingan o haipo. Basta wakadyo ko nakakuan guys, nakaklaro. Para kuno tangtangan tong mga ning tubo sa kuan ba ang mattress. Pero gipangadyo ni Florami ang kaning kuan guys, kani. Ang gisin sa kananay messenger kay isa ko nung ipa second opinion sa ijang kanang obi hinag makabalik siya dito kay nagchatanay man mi ama siyang giingnan ija ning ipangadyo kay ija kuno ngi kanang second opinion sa ijang kuan obi o parehas ba sila opinion natos kuan ang obi kay mamay giingon natos kanang ang obi na nilagay kuno ko buntis na diferensya kuan ang mattress na guys na linawan ako guys makatuog na kong tarong ninakadyo ko magnahuna og naunsa ko ngano ni nga gipamati nga ni natural ra kuno ni guys nga bation tag kakapoy sa atang lawas bugat sa atong puson sakit sa atang okay tungod nga di nakagawas tanan ng kuan ba atong regla mo nang gango jud guys magsipok isa gamay rang kuan mo sipok na gango kanang nay pungtan ako ini tagahangon ja kanang di pa ko ganahan mo kaon siguro sa stress food kanang nahuna bang nahunsang sa niyatang sakit nga na mag-uum gajud ta mapatakay baw unsa jaya ang sakit nja karon kay nakakuan naman ko guys na resulta dani nga ang kuan ultrasound so luwag-luwag naghang kuan guys pamati di nakadyo ko mag-uud di nakadyo ko magnahunas kanang ang kaugalingin og naunsa nako sa makatuog na ko kananay taron kay di man jud ko makatuog og kanang kuan guys taron huna ko kanang unsa kay hagang nahuna kay ba man jud ko guys nga kanang hindi ko buntis kay buntis ko dapat din ako dugon kay nga naman ko nagbuntis ko nigyan sa una nga wa na ko dugag sa kabuan mo to nga confirm jud na nga kanang buntis ko unsa karon kay lahi man na kanang karon guys sige man ko kanang nay dugo mo nang wa jud ko nag-assume guys nga burus ko kay anong sige ko kanang nay dugo mo nang na problema jud ko ngano mo nang di ko maka tarong og kanang naituog kay sikat-sikat ba just kanang nayahang pag medyo nga nakaanak na lamang ko 15 anyos karon pa jud ko nakasaway guys nga kanang mag-spotting ko sikat-sikat karon pa nga maingani ko mo nang nag-uud ko taman guys grabe jud ang stress abot jud sa bulag ang kuan guys stress taas kadyo kanang nayang stress labi na pod sa nahitabo ni Tiri siya na mo guys katunggas ni agi nga nangadyo ko kanang nay financially to tabang ninyo tungod lang is kanang sakit ni kanang nay Tiri mo nang pasensya na mo katong sawa ganahi mora man po to yang kuan guys paagi nga makatabang po ko kanang nay ginagmay niya guys mura to guys haram mo kanang nag-i-update sa kanang ahang follow-up check up karon diyan mo to guys gingan ni kuan doktora diyan na ganing siya gin-drawing dari dia na siya gin-drawing kana mo kuno nag kanang lining sang mattress kana na ijang gituldok-tuldok mo kuno nag nanubo nga na siya mo na ijang gin-drawing mo na ijang explain na ganiha diyan karon guys nalipay jud ko guys luwag nagandaghan di nakadyo ko ma-stress ko kanang magnanganak kay naganto ningon nga kanang
stressful kuno kadyo kanang nayahangit sura kay nalain ako nuko kay di na kuno ko blooming da bahalag din blooming guys basta kay buhi bahalag pangtubuan kung kanang naydaghang bugas kina ang pangtubuan jog daghang bugas dari napo dari nanago ang naghana kay di man gadget ma ikadyan nga kanang magnahuna ta natural naman gadget na guys nga magnahuna ta sa kang kagaling noon sa labi na jud karon kay karon ra ko nakasuway nga kanang nay ingani ko nga kanang spotting ko siyempre nanguna ko nga lasin bakuna na magka ko'y sakit sa ang matris nga na simba ko nga na ba mo nang ma-stress ko mo nang na-stress ko nagnanguna guys inja karon nalinawan ako salamat sa kananay Ginoo kay nakuan ra jud nahuman ra jud ko kananay ultrasound di nakaadyo ko ma-stress ko kananay una-una anja di na laman ni nato problemahon ning gibati karon haraman ning isalig sa Ginoo ni tanan Ginoo nay bahala dan ni tanan guys dani nga gibati ja manginangot ra ko nga andi na ko may spotting ja sa next month mabalik na sa normal agahang regla mawa na ganang spotting para hindi na ko mag-uw kay mo raman to gi-obserbaran ni doktora guys nga di ko may spotting karong si manaha kaya may spotting ko karong si manaha mobalik ko ni ja itagaan ko ni ja o kanang kuan tambag ja o magsigi-sigi pagadyo dantud na sunod buwan nga mag-spotting yapon ko mo na to guys si ja nga buhaton ijahang tantangan ko no tong mga nagtubo sang matris nga kananay butlig wala man ko kaklaro si jang gingan ay po ba to kananay laypo basta murag nga to guys so ako naka klaro kay kirit-kirit pud kadyo si jang istorya tanawon laman na guys o parehas ba sila o kanang explanation dato sa doktor nga obe o doktor ni Florami kay mo balik man si jay nagbalik kuno ni jay ja kuno patanaw diyan ningon tong doktor nga madyo kuno kay nagpa-check up kuno dajon nga naman dyan buhaton guys huwag natin mga pamatiin di dyan natin dugajon kaya ron di ta magmahay ba nga tang dugajon dyan nag-check up natin malala na di ay noon na nga ako huwag na ako ipamatiin magpa-check up dyan ko dajon kay agka ng kwarta makitaan raman ng kwarta dali raman na pangitaan ng kwarta basta magpugi laman mo to ningong doktora sakto ko no yung gibuhat nga nagpa-check up ko no ko dajon di ko nahuwaton nga kanang uban ko no pasagdan na nga mag-spotting sila dya mo na maumong day ko no po na ikos nga makakanser ka cervix kanang sa padiha kanang pasagdan nila ba nga ingani kay mga masilan ra ba ko no ni na party dapat jud ko no og nay mga bation nga nay pa-check up jud ko no dajon muna ako guys na pa-check up jud ko dajon kay pila na jud kagabi wa ko taron na to kay mag-uwi lagi ko naunsan ako. Ja, pasalamat ko sa Ginoo guys, lugluwag na kadyo. Lugluwag nagkuan guys, ang pamati di nakadyo ko nag-u. Di ko buntis kay katong nay das nyagi kay natural raman na kanang padung ko dugon nga mangita ko kanang nailami kanon. Diyan ang kanon. Kay inga naman ko basta hapit na ko dugon, mangita ko kanang magpangita ko kanang nay pagkaon ba nga gusto na hang kanon guys. Mato des niya nagpangita akong kanang nangka ja hapong nanguna di ba ka ako buntis nga spotting ra ba ko mato ni sud na sang nanguna guys nga minsan na lamang kahag kanang buntis ko mura po kong nagagamay ba kay simpre na ako operasyon sa kananay Twitter ja dugay na po ko wa naka-atiman ng kananay bata dan kadyong ni sud sa kananay ahang huna ja isa siguro po to na-stress ko nga hindi na ko kadyo makatug maghuna-huna bangay nga mabuntis ko back to normal na pud magatiman na po ko batang gamay pero ang gikonsulta ni doktora ay dugay naman daw ako na operahan o kananay Twitter 2011 pa pwede na ko magbuntis o utro kaya lamang ko sa bata ngay normal pwede ra ko na pud kananay normal bisag na ko opera sa Twitter kay dugay naman kuno to basta depende ra kuno dako sa kuan guys bata o kaya igawas kaya mang gikuan guys konsulta ni doktora kay unsa lagi kalit-kalit nga maburis ko ba ngay nga na ja karon ba niagi wa ba ko nakapangandam o to nga
di ba kananay kulbaan ta kay kalit-kalit ra jawa pa ta nakapama jawa pa ta naka pangandam ni nga na magnahuna gajud ta mo to guys nga nasubrahan na siguro pag gusto na huna mo na stress na maloy ra lagi Ginoo guys, Ginoo ra lagi bahala daning tanan nga mga problema karon sa kahimtang tiri si Lord na pay bahala guys sa kahimtang tiri kay umantay laing mahimo Ginoo ra mangaji ato ang tawgon, Ginoo ra mangaji ato ang sampiten kay Ginoo ra mangaji nakaibaw sa ato ang mga umaabot mo nang salamat ka Diyos katong dahay nag-mention ko ang vlog nga nangadyo ko kanang financial tabang tungod sa operasyon ni Tiri. Daghan kadong salamat sa katong dahay ning tabang ra mayahang mahimo nga manghanjo og kananay ang tabang pero natural ra man pud na nga mohanjo tag kanang tabang sa ato ang isig katawo kay depende ra man pud na sa tawo manggaji tawo nga madyo kasing-kasing nga hinabangon nga gusto jud silang makatabang sa ilang isig katawo pero napay tawo nga di ganahan nga tungtan sila nga nay tawo mga jud tabang duha ra man na nay maluoy nay di maluoy mo nang pasalamat kadyo ko datos kanang nay dahay naluoy nga ninghatag jud sila kanang nay financial tabang ni Tiri ja pasalamat fokus katong dahay ning offer sa ilang gipuy-an sa kananay Manila daghan kanyang salamat kay nakasib sila kay di naman sila mag-abang og kanang nay bye kay namay ninghatag nilang kuan libre manadaghan kadyong salamat sa madyong kasing-kasing nga tabang sa kananay mo ang pamilya diyan mo na guys tuloy gyapon na tagatang saya bisag daghan kadyong mga problema nga ning dagok sa atang kinabuhi natural raman na samtang buhi pa ta di na mawa na nga atang problema kay kauban na gadyan na sa atang kuan guys problema mo nang bisag bugat na jud kadyo ato lang magyapon ni smile kay mao man na atang paagi maglipay lamas gyapon ta bisag daghan na kadyo tag mga problema gipanghambin di tahatagan sa Ginoo guys og problema og di nato kaya siyempre tagaan ra pud tas Ginoo kanang sakto-sakto ra pud nato nga makaya nato gatong kuan ba problema kay Ginoo buotan man jud ng Ginoo guys di mga jud na mapasagad nara mga jud nato lantaw kada adlaw nara mga jud bantay nato guys kada adlaw ang Ginoo mo nang pasalamat na lamang ko ninyong tanan guys nga kamong mga viewers dya pasensya na mo guys na wadyo ko'y reply sa kanang injuhang mga comment pila nakaadlaw tungang mga vlog nga wadyo ko'y reply na itong juhang mga comment kay pirmi lamang loading pudyo na lamang ko ginuwat sige laman upan guys loading tingad lagi na ng signal na mo dani nga ngarang kahinay dyan mo to guys i-update ra mo na sa hang kuan karon sa hang resultas ka na ng ultrasound huwag na unsay sikan opinion sa ubi ni Florami kaya ko na itong ipabasa sa ijang kuan po ubi o parehas ba silang kanang opinion sa ang ubi dari